Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Marso 12 giuluhan og ang igpapahulay og ang apokaliptiko nga pananawon 1. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 11:19. Ug unya naabli ang templo sa Dios dito sa langit. Ug sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaan. Kapaglaom, sa milabay nga pila ka adlaw atong gisusi ang gamay nga libro nga gipatik ni Joseph Bates bahin sa adlaw nga igpapahulay ni atong Agosto 1846. Atong nahibaluan nga ang unang edisyon sa The Seventh Day Sabbath, a perpetual sign nagisgot sa dakong bahin sa usa ka Seventh Day Baptist nga pagsabot sa igpapahulay. Nga ang ikapitong adlaw maong husto ug nga ang iglesia nag-usab niini sa karaang panahon o Middle Ages. Ato usab nakita kung giunsa sa libro pagkabig sa mga whites ug Hiram Edson ug uban pang mga tinun-an sa langit ng santuaryo ngadto sa igpapahulay. Ang mga panaghisgot tali kang Bates ug niadto mga tawo naghatod kanila ngadto sa labaw pa kabug-os nga pagsabot sa kahulugan sa ikapitong adlaw nga igpapahulay sa panahon sa wala pa sa ikaduhang pag-anhi. Gipahiluna ni Bates ang iyang dugang nga pagsabot ni adtong Enero 1847 sa ikaduhang edisyon sa The Seventh Day Sabbath. Samtang aduna lamang ka 14 ka pahina, kini naghatag og dugukan sa paghubad nga niini ang tanang umalabot sa teolohikal nga panghuna-una sa sabatarian mamugna. Ang usa ka dakong pagsabot mao ang iyang pagpasantop sa Pinadayag 11 versikulo 19 nga nagaingon, og naabli ang templo sa Dios dito sa langit og nakita ang arka sa pakigsaan. Nasabtan ni Joseph ang kamatuoran nga nahiuyon sa iyang bag-ong ikaduhang lawak sa pagsabot sa langit ng santuaryo nga nadugtong sa Daniel 8:14. Samtang ang matag usa ka panan-awon sa Pinadayag nagsugod sa usa ka talan-awon sa santuaryo, sa una nga katungang bahin sa libro sila nahitabo sa balaang dapit. Apan gikan sa Pinadayag 11:19, ang pagtagad mibalhin ngadto sa labing balaan. Sa laing pagkasulti, nakita ni Bates nga ang libro sa Pinadayag mismo naghisgot sa pag-abli sa pinakabalaang dapit sa langit ng santuaryo ngadto sa katapusang panahon nga panghitabo. Apan labaw kamahinungdanon kaniya mao ang mga sulod sa arka. Sumala sa iyang pahayag kining templo gibuksan alang sa pipila ka mga katuyuan. Kanang katuyuan sa iyang pagtan-aw mao ang pagpakita sa 10 ka sugo nga mao ang pinakamahinungdanon nga butang sa arka sa pakigsaan. Deuteronomy 10:5. Mga kapaglaom, nagsugod si Bates sa pagsabot nga ang pinakauyukan nga gayud sa libro sa Pinadayag nagadala sa tingop, ang ikaduhang pag-anhi, pag-abli sa pinakabalaang dapit sa langit ng templo sa katapusang panahon ug sa kamahinungdanon sa 10 ka sugo sa dayong pagbalik ni Kristo. Kanang pagsabot nagahimo nga mas dayag kaniya sa Pinadayag 12:14. Mag-ampok kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, abangi kami nga sa pagtan-aw Ginoo kung unsang imong buot itudlo ka namo ni anang na mahinungdanon nga pahayag o mensahe sa katapusang panahon sa ngalan ni Hesus. Amen.